Si Ma'am Pilahia Dahilog, Administrative Officer 4, HR2, Designated District Public Information Officer sa DPWH sa Siga District. Atong kumusta ho, no? Alam na ang mga proyekto na nakakaroon din sa Siga District. Ma'am Pilahia, may adlaw gani mo? May adlaw ko na itong tanan. May adlaw, sir. Isa pa sa mga sa tanan yung mga naminaw yung tanaw sa atong programa. Okay. By the way, ma'am, kumusta man ang ilabina sa mga projects na ito karon, no? Dili sa second district, bisan siguro dahil mga issue sa national. Paday ba maghapon, no? Ang ato mga implementation? Yes, sir. Ang DPWH sa Signal Second District Engineering Office nagpadayon sa pag-implement sa mga project nga angay implemento under 2025. So, nagpadayon ang atong pag-implement and tanan. Okay. Sa may kuwan gano, ma'am, labi na, in terms sa mga lokal, no, wa ba siya naapektahin, no, sa labi na sa mga sa nahitabo sa national, wa ba naapektahan katong lokal nga labi na ang mga implementation and the rest, no, sa mga projects. Well, wala man siya tungod kay sa tuwa diri sa Miss Oxican, wala man tanong mga napil sa mga issue sa national. Nagpadayon lang ta sa ato ang ginabuhat, nagpadayon sa pag-implement sa mga project, nagpadayon sa palambo sa ato ang mga proyekto din sa Miss Oxican, and then kung atong tan-awon, kung nagbuhat lang ta sa Matarong, nagbuhat lang ta sa angay nga atong gi-mandate na mo sa DPWH, wala man may angay nga ikadlok ana. And then makita mo sa katawhan nga ang DPWH Mexican or kami naningkamot yun nga ma-implement sa sakto og right time ang atong mga project din. Okay, init mo gidiskutan no kasi about sa flood control, no. Itong mga flood control diri sa Tuan, no, diri sa under sa second district, no? Nakatabang ba ang dako labi na sa mga katawhan, and may bang implementation niya, no? Wa ba kay uban na mga ghost project, how about diri sa Tuan? Okay, sir. So, kay kuan man jud kay na nato karon, no, mo maginay issue. So, diri sa to sa Miss Oxican, tag mga flood control, pero dili karon nga mga tuiga. Previous years na siya nga nanga-implement. But kaloy sa Ginoo, mayo gyapon kay nga atong flood control, wala nga guba, deserve sa purpose sa flood control, and ang mga residente nga napiktuhan sa kanang mga baha na wala sa tuwa karon, wala so far, they are protected from flooding. So daghan na kayo na kinabang or na naka-benefit sa ato ang flood control. So natay flood control sa Usugan, na diri sa Tanggob. So, ang mga residente makatestify nga naka-benefit sila sa atong flood control, na maayo kayo ang hatag ninyo. Anyway, po, no, murag bisitahan sa dato ang mga flood control projects, no, dili sa under sa second district sa Misamis Occidental, Bonbon, makita po labi na sa mga katawhan. Okay, yes sir. So, open ang kuan sa Misamis second DO nga amoy pakita sa mga katawhan kung unsa ang atong flood control dinhi, unsa ka maayo, unsa sa mga benefits nga nakuha sa atong mga residente o mga beneficiaries aning atong flood control. So, willing mi ana nga i-open o makita sa kuan sa katawhan. Yeah. Ma'am, sabi tabo sa mga local, labi na sa kinibang kigipaw na mga bidding ron, no? Payments, may tabo. So, there kining temporary suspension sa kuan na i-issue sa mga secretary, no? Temporary suspension sa mga bidding pa. So, pero ang katong mga nag-bid na nga gi-implement na mo padayon ang pag-implement nila. Yeah. So nakatong nag-bid na. Yes. Katong mga bago karon. Pero so far marag wala naman tingali or gamay na lang tingali. Kung naman gani, gamay na lang tungod kay ang mga project na to bid naman tanan. Katong mga na-involved dito sa national nga mga katong mga contractor, napaboy diri sa second district nga so far wala taana nga mga contractors katong na-mention dito sa Senate or sa Congress nga katong mga wala tay mga contractor ara nila. So why ang kabalakan? Oh yes sir, wala tay ang kabalakan kay wala taana nga mga contractor. Okay, siguro ma'am, no, Bonbon, labi na sa implementation, labi na sa dugang mga update, no, basta doon na kay additional information, and we expect nga magbisita tayo sa mga flood control Bonbon, no, diya sa mga diri sa second district ng mga projects through the DPWH. Yes sir.
ang mga tao makasalig or makakuan nga ang atuang sa amin sa second district engineering office wala tayong mga cross project, and then we implemented the project well, naana siya tanan. So sa giunan nimo sir, ato ipakita sa katawhan kung unsa ang atong mga project diri sa Misoksekan, and especially sa atong mga flood control. Pero doon may mga complaints because mga issue ron diya sa national. May mga complaints nga dawat ang DPWH, ma'am. Labi na second district in terms sa mga uban pa nga kinibang mga reklamo gikan sa mga katawan. So far, naman gina siya permanente man gyud nga na mga ginagmay mga complaints but then mostly sa ato is on the road right of way or the right of way claim. So na mga uban especially sa Usami City nga yung mga area nga na-claim or ilang gikuan ng ilang compensation. So mora na siya so far ang mga reklamo or dito reklamo, mga update daw nila sa ilang claim. So mora na siya kasagara, and then there are project also nga dili siya na belong sa dili ang implementing office and Misoksekan. So it could be the LGU or the regional office of the PWH. Okay. Ma'am, ka mga flood control nga palitan mahumana siya completed. Nabay gibutang diha, depende ba na kung si LGU ang maintain labay yung mga flood control. As per the chief of the construction section, ingon siya na ang mga project na kung nakakuha na sa highway, flood control that protects the bridge lang. So under the PWH na siya. Kami ang nag-maintain kay nakasupport man siya sa bridge. So but then mga flood control na nagbilong siya or interior siya, i-turnover na siya sa local government unit, which is sila na mag-maintain. Dali yun na napod. Pero like kaning Usugan, you mentioned Usugan, no? I guess Usugan, turnover na siya sa LGU. Pero di ko ka-sure kaya ang mag-answer lagi na dapat or ang correct or the right person to answer is the construction section. Sila. Okay. Anyway, mabisita mo na to na pon-pon ang Usugan. Yes. Uba pa ng mga flood control projects and uba pa ng mga projects din sa second district. Thank you, ma'am, Hasa, and sa higayon na isang ka-busy din mo, hatag yung kag-update nini nga bayna. Okay, sir. Thank you po for visiting us sa office, and thank you for giving us the opportunity aron mapakita or mapabalo na to sa mga katawhan nga unsa ka maayo, unsa ka maka-benefit ang mga tao sa atong mga project diri sa Misoksekan DEO. Thank you. Ador kauban si Ma'am Pinahiyad Dahilog, Administrative Officer, HR2, Designated District Public Information Officer sa Second District DPWH.